What's up guys? For today's video guys, kay i-try to repair ang atong napalit nga LP001. Actually upat ni sila kabuok. Upat kabuok worth 4,000. Halos na mga defect ang upat. So kaning lights nga akong gi-repair karon usar ni sa mga light defects. Ang tulo na repair na nako. Ang ilista nato mga push button kana na sa loyo. Upat kabuok. Ang size nato kay 12 by 12 by 12 mm. I-order to nako sa Shopee. So kanisad kani nga lights nga akong gi-repair karon, ang problema, main problema ni kay ang iyahang bulb ay ang bulb yani og ang iyang display module. Sige palitan sa raw display module ni para ma-synchronize sa tulo kay kani rin naglahi sa akong napalit wala ko kabantay nga LP007 day ang module ani na nataod sa unang tagiya ni palisikan na ni siya. So ipalitan ako module sa Shopee worth for 460 dala shipping fee. So karong adlaw kay abot sa datong parcel nga bulb ani nga 3 watts red og white ang color, pero kani nga lead ang main problem ni kay ang red kuan ra gyud red bulb. So mao nga na setting R255 kay red ang siga dapat tara. So kita nyo walay siga tungod kay wala pa nataod na to ang bulb nga atong hinugtaod, no? Itong 3 watts nga bulb. So patuloy na i-pass forward para dili kailangan ang video. So forward. So kani guys ako ipakita karon mo ni ang SMD lead na color red ako napalit 3 watts na siya. Bali ang napalit ako sa Shopee kay 5 pieces for 50 pesos. So bali 100 akong gipalit. So plus shipping fee nga 110. So 210 tanan. So mo ni akong nagtaod diri guys, mo ni ang color red nga SMD. So before ko magtaod ani guys, ako sang testingan ng tagsa kalid kung okay ba siya, kung usiga ba siya. So kani guys, mo ni ang model ni LP001 nga parlid old model ni guys. Ito ko ni siya palit kay namon ko upat daan ka ani nga LP001. So akong gituyo ni palit bahalag second hand or na yung mga defect para same program na siya sa akong old nga LP001 sad nga upat na ko daan. Napalit ko siya guys worth 10k 4 pieces or brand new. So kani kay 4 pieces ni siya guys, ako napalit ani 4k second hand with defects, and nagkasto ko ani mga worth 700. So sa worth 700 guys, akong naayo ning upat worth 700. So balitan na akong gasto na kay 47. So di kay kologi, no? Kuan pa ko kanang swerte pa ko kay nakapalit kog barato ani nga parlet biskan pa magdaan, no? So kani nga time guys, ako nang ipangtanggal tong mga akong ipang short nga mga wire para matistingan ba kung okay ba siya or di. So okay to siya pero dili pwede kay musiga siya pero di pod magdugay kay dapat bulb giibot, no? Kay mainit man siya. So mo ni ipangtanggalan ako ang mga existing lead. So forward ta guys para di langay ang video. So sa pagtaod din ako aning lead, so butangan ako og thermal compound. So mo na akong gibutang kaning puti. Ako nang gibutang dito sa bottom sa kuan SMD lead nga akong hinugtaod para ang init sa lead mo transfer dito sa heatsink, kay heatsink man ning gitawran sa mga lead aning LP001. So mo transfer ang init, dili kay mo tantong init ang bulb, no? So mo na ni ibang butangan na nako, bali akong gibutangan ni marag mga uno mo siguro ni ka lead akong naputang mga napunder pa. So mo ni pass forward lang ta para madili lang ay ang video. So sa kaning nga part guys, ako na itahod ang mga SMD leads na color red. So before na ko gitahod, ako sang testingan tagsa gamit akong digital tester nga gikan pod sa Shopee nga baratohon lang gud. At least lang natin magamit, no? Kaya di ba na magdepende kung unsay ka mahal imong gamit, depende man na kung giunsa ni paggamit. O mao na guys, nasiga atong lead nga first nga itong taod na to. So taod na to, ato ni mutangan og lead.
So same process ani sa uban. So ato lang password para madali. So sa diri nga part guys, natawod na ko tanan. So mo ni, natawod na ko tanan ang mga isim delete nga color red. So ako ning testingan kung mugana ba siya sa tong kung effective ba atong pagtawod. So isaksak na nato guys, tapos pagitawon na to ang settings nga red, tong R2 to 5 full red na siya. So tara. So siga, so sipiat ko ani nga part guys kay ni siga sa daang blue. So mo ni na color para pink ni siya or violet. Sipiat ko. So ako pa nang gitrace kung ano sa ba nagkasiga ra ba ang blue or wa. So wa man di ay sigang blue, 00 man. So red. So nay problema sa pagsulda nako. So ako pa nang gitrace ang gilantaw kung asa. So fast forward lang ta para di langay ang video. So sa diri nga part, so nakita nako ang problema nga nung siga sa dapilang blow. So nada siya na connect nga lead nga gamay ra kayo gud. So ako nakita. So mo to ang resulta. So mo na niyang result. Color red na gid siya. Di na siya color violet or sa bato pink. So mo na siya.
napula na kaya astong naong napula na sana ni. So mo ni. So akong gipangita kung asa gyud nganong di ba ni musika ang uban nga red. So akong gi-trace up, i-analyze ba kung asa dapit, analyze. So mo ni akong gi-try og short. So uy, okay man di ay. Mo ni ako na sa gisulda og balik ang red pangun sa nato para safety. Para sa tama kurentihan diri napita. So mo ni ako nang gisulda tong kuan akong kuan nga lead nga gihang up. So mo ni ako na ni soldahon diri nga part. So ako nang gisulda tong gihang up na ko nga lead. SMD lead, mga 3 watts color red. Medyo boring nga itong video kay step by step man nga pag-process kung yun sa nato pag-repair ang kuan kanang atong LP001 nga power lead. So sa mga di ganahan ani nga medyo pwede ra nyo NX fast forward or unsa ba yung ganahan. So sa mga gusto lang makat-on kung saan pag-repair ang ilahang mga power leads, so mga hilig og sounds, mga lights, mo na ninyong solusyon. Di na ta magpa-repair sa uban. Kung ganahan mo magpa-repair, just kontaka lang ko. Barato naman sa tatong presyo ani. Sa inyo lang materialis, label lang ato. Okay. So mo ni red, color red na gitanan. Siga na sono 2 R255. So kay na wala ni mo siga karon tawa. Siga na kayo pula. Diba? So fast forward ta para dali. Last part sa atong video guys, akong ipakita kung success gyud atong ibuhat. Akong itaod ang upat ka power lead nga akong gi-repair o ang usa ka brand new nako nga LP00. So nadaan na jud tong trabaho, so nang okay na gyud atong power lead nga gi-repair. So daghang salamat sa paglantaw. Please like and share. I ain't running game. It's 2 a.m. I want it, girl. I want this, girl. I know you're horny, girl. Morino nga ito. Alright.